This is your Chairman Log Salvador. As I promised earlier, nga ato na i-drop ang atong official song sa mga igaton ina, titled Chairman and composed by Sagisag7. Hopefully maganahan ra mo ani. If ganahan mo, please share the song. And it goes something like this. Payuta, nabayot na bang tanan? Shout out kay ni Lok Salvador aka Chairman. Kasi comment na ko kani. Comment siya ni. Sa alam nyo. Nasa kanta. Ang iyang kanta, nagpa-challenge siya. Pahimuan daw niya og stepping. Nabayot na ba ang tanan? Maka-proud mo God. Uy, Lok Silor aka Chairman. Ini vlog sikat nga vlogger. Kung nagbinayot ka, ayos sig pangamong. Ngimo ko pa sa linjo no ginana. Ako yung presisyon na. Hala, go! Ayaw, mas kita mo pabayad, di hapon mao. So, ginaog ekid, ekid na. Ayaw nag-deny, cause you fly like that. Nabayot na ba ang tanan? Maka-proud mo igat clan. Chairman, slay that plan. Walk like queen, pero manly man. Oh, damn! Nabayot na ba ang tanan? Maka-proud mo tanang stand. Let's go! Chairman, igat doon. Ang pinaka-fierce sa tanan. Follow the leader, follow Mr. Chair. Maski pa macho pero flare everywhere. Hidden identity pero visible flare. Bayad buang pero stylish and rare. Nasa stage, crowd nag-chair. Lipstick chain ug diamond air. Bisa nun sa pakle kayo there. Ang chairman top tier, walay pair. Yes girl, igat, maka-proud mo ba yun? Chairman, fierce sa tanan. Walay kapalit. Slide, snap, clap. Oh, flex ang hips, bayad at tat. Nabayad na ba ang tanan? Maka-proud mo got clan. Chairman, slay that plan. Walk like queen pero manly man. Nabayad na ba ang tanan? Maka-proud mo tanang stand. Let's go! Chairman, got done. Ang pinaka-fierce sa tanan.